Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Usa ni ana kaadlawng igpapahulay miadto sa Hesus sa balay sa usa sa mga inilang Pariseo aron mukaon ug ang mga tao naniid pag-ayo kaniya. Unya dihay tao kansang mga bitiis ug mga bukton ng hupong nga miduol kang Hesus. Nangutana si Hesus sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga Pariseo, gitugot ba sa atong balaod ang pag-ayog masakiton sa adlawng igpapahulay? Apan wala sila mutubag. Unya gigunitan o giayo ni Hesus ang tao o gipalakaw. Unya miingon siya kanila, kung usa kaninyo may anak o may baka nga mahulog sa atabay sa adlawng igpapahulay, dili ba ninyo kuhaon kini ni ana gayong adlawa? Apan wala sila makatubag kaniya bahin niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ni ay duha ka pangutana si Hesus sa atong Ebanghelyo nga wa makatubag ang mga Pariseo o ang mga magtutudlo sa balaod. Lisod ba tubagon ang pangutana? Mga Pariseo to ha, mga bright, mga dungganan, nga magtutudlo sa balaod, mga lawyers. Lisod ba tubagon ang pangutana ni Hesus? Ang una niyang pangutana, sa ito yung pangutana, gitugot ba sa atong balaod ang pag-ayog masakiton sa adlawng igpapahulay? Nya, mga magtutudlo ko to sa balaod, mga Pariseo ko to, gimaster ko to nilang balaod, kasayon tubagon ana? Yes or no ra yun? Pero wa sila mutingog. Sunod na sang pangutana ni Hesus, pag humanyag ayos masakiton. And ayon, kung usa ka ninyo na ay anak o baka nga mahog sa atabay, zaman, kuhaon ba ninyo anang adlawa, aning adlaw igpapahulay, o ugma na ninyo kuhaon? Wahagya po silang tubag. Kasayon na natubagon. Beka mo ko na akong pangutanon, be. Gitugot ba nga ayoho na to ang masakiton sa adlawng Domingo? Katubag man lagi mo. Niya, kung mahog sa pangpang ang inyong anak sa adlawng Domingo, ikalunes na ninyo kwaon? Na gani mo hong ni moron diha, imong anak nahog sa inyong pantawan o sa inyong septic tank, mubiya ka diris misa mubiya, dagano ni mo dito kay imong tabangon. Simple kayo, pero nganong wa man katubag ang mga Pariseo o ang mga magtutudlo sa balaod? Nganong wa man sila katubag? Bugo sila? Bugo? Porting bright bright keto sila, og tungod silang ka bright, galisod silang tubag. Kamo ako mong pangutanon, gitugot ba ni Kristo nga kung sagpaon imong pikas aping ipasagpa lang sang pikas? Nisugot ba si Kristo ana o wa? Nya kamo musugot mo dili. Na supak man sila sa mga baruganan ni Kristo, supak man sila sa mga pamaagi ni Kristo, awa sila katubag. Kay mutubag sila niya, muuyon sila sa gisulti ni Kristo, awa na, mura na sila ni surrender, pasabot ang tanaw nila ni Kristo, ilang kaaway, ilang competitor.
Mo na kita dinhi daghan ra ba nato nga kaaway ni Kristo, labi na gyud mag-istorya na ta bahig kwarta, bahig balay, bahig kural, bahig yuta, bahin og utang, bahin anang imong naong ana, mag-istorya na gayta ana, bahin anang imong mga relasyon, mag-istorya na gayta ni mga butanga, kontra nato kasagaran si Kristo. No? Si San Pablo sa unang pagbasa ningon siya, ang akong konsensya sayod ug mao'y akong saksi nga ako iya ni Kristo. Kung sa may gibuhat ni San Pablo, pagkahimo na niyang iya ni Kristo, gikan sa pagkamanggugukod, kauban ba si San Pablo aning wa mo tingog? Si San Pablo ba? Parisiyo man to siya, aktibo kay nga parisiyo. Kauban sa siya di mo tingog kay kontra niya sa Kristo. Motong pagkalansang na ni Kristo sa cross, si San Pablo, Saulo mayangan sa una, siya mo'y number 1 nga manglulutos sa mga nagsunod ni Kristo. Gani ang una natong martir sa simbahan nga mao si San Esteban, si San Pablo mo'y nagpapatay ni Esteban. Pero pagkaiya na, pag-ingon na niya, ako, iya na ni Kristo, gibiyaan gid niya tanan, ug andam na siyang magpakamatay para ni Kristo. Mura na kuno siyang buang para ni Kristo. Kamo, magpakabuang mo parang Kristo? Ha? O magpakabuang mo tungod sa kwarta? Magpakabuang mo tungod anang inyong mga yuta? Mura na mog mga buang, nag-away na, managsuo, nagkinihaay, tungod anang utlanan si yuta, mga buang mo. Di ka mo ilan ang imo igsoon? Buang ka, tanawang buang, makaila ba nag-igsoon? Kaila dili, mong buang ka. Kisa man ninyo din mga buang, taas ka mo. Tungod sa kwarta, imo nang awayon ang imong bana, tungod las kwarta, buang ka. Din nakakailas imong bana, buang ka. Di ba? Nya, kamo mga asawa, wa mo mangaway sa inyong bana tungod las kwarta. Kamong mga ginikanan, magsigi mog pamalikas, magsigi mog panunglo, magsigi mog panglatos anang inyong anak, nga kamo gyud nag-utong anak, kamoy nagsigig atiman anak, buang ka, wa nakakailas imong anak, unsa man na iro nga imong latoson? Di man kay kamo hapak sa inyong iro gani latos, muam-am mangikas iro, bisag magsuka pa, bisag malibang pa sa inyong kwarto ang iro, imo ra man ganing limpyuhan, di man gani mo latoson. Nya ang imong anak diha nga nakabuak lag baso, kabuak lag plato, latos dayon, yaw-yaw day maayo. Unsa man ang imong anak? Mas grabe pa ang imong pagbalyo sa imong iro o kaysa imong anak. Buang ka. Ang pare, masuko sa parisyoner nga di mohog sa kolekta, buang ng pariya. Pero hog sa muskolekta. Kay kana sang musimba nga di mohog sa kolekta, buang sa siguro na. Pero kanang musimba niya mo palit pag yung slot, asos kana buta. Oh, isos otro sang pare naong og kwarta. Mabuang ta tungod sa kwarta. Gugmas kwarta, gugmas mga butang, gugmas atong gahong. Muna daghan tarong mga politicians, murag mga buang, gasigig away sa una amigo kay sila, purting amigo ha, kuyog sa ilang partido, karon na nag-away na mga buang. Buang yun. Ay kanang buang dahil, mag-amigo din na sila. Usay magkuyog, ikaabot to unahan, hinapakay dayon. Usay maghapakay pa ng lapok. Usay ang ilang mga hugaw. Ako nakita ko dadapit kulon, ang buang gabi na tuay sa ilang hugaw. Pero kauban sila diha sa sidewalk, higda. May patong buang nga katong sigig inom diha sa kanang kanal diha. Kita mo to diha, Yossi katong mga babae ba nga magsigig suwat perting daghanag isuwat sa mot kasi naka-eskwela niyo si sa una, 1980s, 90s ana. Natoy buang na magsig suwat ng papel hut
buton ginanyag suwat gagmay kay ba pino kay pagkasuhat maglingkod siya doon na sa buang diha nga magsigig da garote nga gukuron yang langaw sigihan yang hapak ato yang garote ang mga tao kun muiway kay di na masakit ang tao ang langaw may hapak magbagiyos gutong yang garote ighapak niya sa langaw ikaw maduol ka sa langaw ikay maigoy usa ka gabi ni ana gikan ko sa landbang, trabaho naman ko sa landbang, maglakaw man ko nga to paduang skulon. Ana. Diha sa sidewalk, nakita nako silang duha katong buang nga babae nga magsigsuwat, naghigda og katong sigig hapak, katupad siyang garote, nagakos ang duha. Nakunsa kanila buang ba kani? Nganong nagakos may pangbuang na pay gigakos ako ha? Iyahayas buang nga. Katong panahon na di na to sila buang kaya nagkuha naman naginaksanay kaya ang buang di na magilhanay oy nya unsama mo nagpakabuang para ni Kristo o nabuang sa mga butang sa kalibutan na bantay mo diya kung nabuanga mo ay na mga buutan na to mga igsuon ay baligya man tag slot no para sa atong culmination karong Domingo no unsa gitingan sa atong slot Mary's Embrace 2 gakson ka ni Mama Mary ana 200 raman ni ka-slots jotay raman ni siya gahapon 26 raman to ka-slots as of yesterday atong nusa ko naganaon sa ato sa mga adlaw Bernice atong Miyerkules ang atong halin niabot rato og 26 gahapon ang atong halin niabot nag 116 dako na to halin pakpak oy di mo kapalitan ni 84 na lang ka slots ko 84 pero ato lang ning ilahos og baligya gyapon kutob Domingo hangtod sa kulminasyon aron daghan ang magakos ni Mama Mary nyag mosobra ay bawo na matadaan naa magitay gamitanan pagbuot sa nasbirhen og daghan siya tandugon nga kasing-kasing nga mahimong buutan dili mahimong buang no gakson day mong Mama Mary mahimo dayon mong buutan adi mong to kinahanglan tag kasing-kasing sa mahal nga Birhen Maria aron maliwat ta sa rosaryuhan ba kanang rosaryuhan unsa man na nagbuwag o nagsuno nagtapot connected united sa usag-usa mura siya kadina na kung dunay usang maputol ato na nang ilabay kay naputol muna kung di maputol ang atong relasyon sa Ginoo tungod kay gigakusta ni Maria ang tanang pulong ni Kristo mahimong nindot para nato mahimong makahuluganon pero kung maputol ng atong relasyon ni Kristo tungod sa atong sala tungod sa atong gugmas kalibutan di na ta makighiusa sa atong isig katao sa atong silingan tungod lang anang mga butang sa kalibutan maputol wa na sadtay kalipay o kalinaw mo na magkusmo dalang atong naong daghan ron nga atong gusto o tag ipagakos sa mahal nga Birhen kay nang hupong na nanagko na ang ilang kamot og tiil kaning muhupong imong tiil og kamot di na makakalakaw nga naman bugat kasuway na mo ni hubag imong kamot imong tiil bugat kaing dadun ana nya karon daghan man kay ato mga kaigsuonan nga tungod sa kadaw siging kaon bugat na kay kamot mo nang di nakatunol ngadto siyang silingan kay bugat din ang makalakaw aron moadtog simbahan aron mangumpisal di nakalakaw aron mga lagad siyang silingan kay bugat na santiil nang hupong na kay siging kaon tuan na lang niya ang kwarta nang hupong na siyang maayo ni burot na siyang maayo nga mura na siyang butiti di na siya kalakaw tanawang mga pobre ba nga way kwarta dali kay makalakaw igingon nimo di ata diri tabanganan ha sa simbahan hala tabang day na dinhi mga pobre may mutabang diri ganang mga dato na nadaghang kay kwarta sa mutabang
Ningo lang, ka-donate na bitaw ko. Kamo di ay panguan, kamo di ay panglimpyo ng simbahan. Donate na bitaw ko. Ang pare sa yun, ako bitay pare. Kamo ilimpyo diya. Nang hupong sang pare dito sa taas. Siging ihabs kolekta. Muna ako wakong ihabs kolekta na sa atong Paris Finance Council. Bahala na sila. Brad Luloy, sila mananayap. Manghupong na sila, bahala na sila diya. Sila Sternara, manghupong na, kamo dia, hupong dia. Naibitay, mga buutan sa sila, mas buutan pa mas pare. Nga mao na di gyud manghupong, sige hatag. Ayuhonon tas Ginoo, nagkinahanglan tag Mary's embrace. Kana bitang anak na hilantan ba ako hilantan sa kusuna, kana gyung hapyuron kong mama nang kamot sa inahan ba, ngari imong dughan na bix ngari pag kanindot ikaw maulian na yon. Gitawag na nato og haplos pagmamahal, HP sa ato po narong mga text HP na kinahanglan tag haplos pagmamahal ni Mama Mary. Kana sad bitawng anak ka niya dako kay kag problema niya ang imong papa or imong mama mugakos nimo niya mingon relax lang dai, relax lang dong ni ara gyud mi. Uwaw kay kuma kay hagbong ko sa among exam ay kabalaka, hagbong kanila pasar kanamo. Siya nganong pasar man kumay sa parihara tas una. Bugo sa day kama, paparihara lagi ta. Nang makasabot ra gyud ko nimo kay mao sa nay akong kinabuhi sa una. Isa niya nganong ni Asinso malagi ka ma, nganong ninindot malagi atong kinabuhi. Maingon din tungod sa pagampo dong, wa gyud komos pagampo kanay mong papa. Otro sa nang bugo kay classmate mi ana. Mas arang-arang pa kog jutay, pero karon tanawa, di ba may kay mo diskartis kinabuhi. Gilabdagan sa Espiritu Santo. Siya ka na father ma, bright lagi kay naman siya. Bugo sa nas una kay classmate sa nanako. Siya nga nung may lagi mamaligyag slot. Kana gilamdagan nas Espiritu Santo. Ay tao bugo mo ko una god. Dili bright day ko. Kada kamong classmate nako. Ay no dito sa elementary ra sa nga murag bugo-bugo ko pero pag high school o college mura man ko atong na bright o kalit. Hasta ako di katuo. Na di ko katuo ngano man kung maunor-unor naman ko ani wa man unta ko aning kuana lisod sa sabtunoy mao di ay aron mahimo kong pare nga maasahan din ko din sa San Vicente Ferrer Parish. No nalipay mo nga na-assign ko diri nga nalipay mo nga mamaligya kong slot. Sige ako partisan akong lipaya lipay tantanan og mao nay resulta kung magsunod tas Ginoo, mao nay resulta kung magsunod tas mahal nga birhen, pulos ta malipayon malinawon ang mga bati munindot ang nindot busamot kanindot pagkamaayo kung naatas Ginoo. Muna si San Pablo nagpakabuang unsa iyang kabuang ingon siya, nasubo kog maayo nga ang akong mga igsoong Hudiyo nga maoy pinili sa Ginoo misalikway manoon sa Ginoo aron mabalik sila sa Ginoo. Palabihon ko nga ako'y mawagtang gikan ni Kristo, ako'y magantos para nila. Di ba? Usa na kakabuang no ngano gutong ikay mo antos ani mga buangon nya ngano mang nakasulti si San Pablo kay si Kristo mausad aron ta maluwas nga mga buangon nga puno sa sala. Siya'y magpakamatay, siya ang mibiya sa langit aron moanhis kalibutan, aron kitang mga taga kalibutan nga di na gyud kasakag langit makasakag balik sa langit. Di ba usa na kapag pakabuang sa Ginoo tungod sa iyang gugma nato? Kung ang Ginoo nagpakabuang sa iyang gugma para nato, kita sad magpakabuang sa paghigugma niya dili niining kalibutanan. Manindog ta mga buangon. Pag-ampo sa katawhan. Hiusahon nato karon ang ato mga pag-ampo ngadto sa Dios
ilabi na sa ato mga panginahanglan nga alang sa kalinaw o kahiusa. Muingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang Ginoong Hesus maglamdag o maghupong sa mga gasa sa Dios sa atong Santo Papa, mga obispo o kaparian, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang Dios maghatag sa mga pangulo sa kanasuran sa tiunay nga kalinaw, kahiusa o gugma aron magmaalagaron sila sa tanang katawhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo paglaom, isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangamaw paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial o laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang atong mga igsuong nangamatay, makadawat na sa ganti sa ilang mga maayong buhat, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Dios, among amahan, dalangpanan ug among kusog, hatagi kami sa mga pangamoy, sa mga grasyang among gipangamuyo diha sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.